Anyang laki din! Sika maganti masabat ko kan. Sa dino ti papanam. Nakapurma ka matitikas taunay. Ay na, kahit mapanak ijay daya Apay, di mo amaw nga itangaal daw ti kalay sa ni Carmelita o nga anak ni Basyang. Kung nagpaso niya. Ay natunyo ka anakan. Mga sawa ka man nga minay. Barang iso ti agas day ta kinakabaw maw. Niyang kalmay. Anya laki din. Podno ti bagbagak. Nga mala, ituloy tantaw ti agsarita intun bigat. Umayak taw, iji balayaw. Adamot la umay ko ibaga, kaninanang maw. Sige angkal. Hintay nga ruday. Kal, pudno matimbagan ni Uncle mo aramon kan ka anak ko. Mga asawa ka nga minan. 35 mo ngam awampay asawam. Apay, kayat mo ka di talaga ti mabaakan. Ninanang may. Awan mati parikot kini Clara. Nasingpot mat. Kan kang runaan na nagagat. Saan nga ron? Ani Clara ti kayat ko nanang. Anya kay laki din ay. Ha? Asino nga raw ti kayat mo? Basta. Ada kayat ko babae. Saan ani Clara? Ibagam ngamin atap no amaw. Ay kay bagak to Saan pa nga ita? Aniya? Ay, uyag ti ka anak ka. Kasla sana madanagan no bilang tamabaakan. Ay na, jakman amo ti dayjay aka anakam. Naragsakan ak nga rod, idinaamuak nga adag gusto kan kuana. Ni Clara. Kunaket, amangan no isunti kagasat na. Ngamay na, di namot kayat. Taapay ka naw. Adda ka nung nga rod kursunada na asabale. Ha? Anya? Asino nga raw? Kanayon ko sa ludsudan. Di namat ibaga. Ay, na yan nito niyaw. Ay, aguray ka. Maranak la nakainom na yay. Sa lodsodak taw. Siguradaw ngay bagana. Uy, si kamat gayam ti masabat ko, Tunyo. Nakainom ka manan. Idi na minsan nga aldaw anasabat ka. Nakainom ka. Sa ita, nakainom ka manan. Unay kan, Tunyo. Ngam siguro, no agkasawatan ton, agbalbaliw kan tumatan siguro, anya. Anya? Antam na mong Clara. Awan pa naggusto ka. Awatam. Iso pangasim ta sardengan. Sana si kati kurso na da. Anya? Tunyo, napintasak mat, ada trabaho, kan siksi akmat. Ngam apay adinak kayat. Abay, saan ka diyan nalawag kan katin ako na ka? Ada sa bali a kurso na da. Kahit sana si kadayjay. Anya? Anya? Kasta ti imbaga ni Tonyokin ka. Wan tata, iso adya kon ipilit ti bagik kan kuana. Anya? Itay laang tinang sa batak kan kuana, tata. Nakainom. Ha? Kasta ka day? Ay, apagisaw. Agsubliyak man ay balay da. Sa bali siguro tinagnaan na itay. Iswadyak na sabat. O sige, tata. Yaw, kanakan. Ibagaman nga ron kanya. No asino ti babae a kursunadam. Tapno tulungan ka Ay, delikado no mabaakan ka. Ibagam tapno tulungan ka kung naktumay. Ay, karima din na kantsawa ng kal. Ha? Ni Maria ti kurso na da. Anya! Ay, naton yaw. Ti kinaado ti babalasang. Apay, ani bakit Maria pa'y laang miti kursunadam? Tagtagre. Mga not, adama kangag. Kaya ko na Maria, kaputa pensyonada.
Dakal na wawatin na pensyon na iti binulan. Ha? Adamin kan ko na kinabak nang. Sana kas kan deklara. Anya? Anya, gusto ka kanyak, Tonyo. Wen, Nana Maria. Ay na, iti kasto nga edad ko. Ay, jak impagarop nga dapay lagaya maggusto kanyak. Bakit kayo, Nana? Agam sana madlaw iti langayo. Kasta ka di. Ay nahanag mayat matan adang ganday tanga imbagam, Tonyo. Nana, day tatipod no. Ay, maragsakan ako unay, Tonyo. Itapay lang. Aklunan kan nga agbalin akaayan ayat ko. Basta ka di. Ay na, agyaman ak unay. Aniya, inaklon na ka ni Maria kunam, Tonyo. Ay na, aguo yung kansamot tanan ako. Saanak nga guyong. Saan ka di pa nangasawa ti agnam ay? Tapno adda ka tinulong iti rigat ti biyag. Iso nga amok ani Nana Maria ti solusyon iti daytoy. Aniya? Iso nga ro da mga sawak. Tapno na nam ay ti biyag ko. Alangan kit dimot ani Clara ti asawak. No iso ti asawak. Agrigat kami lang. Saan akas ka ni Nana Maria nga agbalinak to adon. Pensyonada ko naman. Aniya? Ado, ti babalasa nga mabalin mo nga arman. Ngam dayjay pay laang mat. Inauna pay ngam siya. Kas lalulam mat tan anak ko. Di kayo madanagan na nang. Manulangin tibiyag na dayjay. Saan nga agbayag dayjay? Aniya? Kayat mo asawan. Ti pensyon na laang ti kayat mo kankwana. Kas lakas tan ah. Unay kantunyo. Agpanunot ka kumamot ana imbag. Saan na padalos-dalos? Ay, basta. Ni Nana Maria ti ay ayatek. Kat inton dumteng ti kanito. Malipatan nanton ti agangayes. Di kukwak ton ti kinabaknang na. Aniya? Ay, anya nga ron no iso ti kayat na. Ay, kitbayan tayo na. Ibagbagakan kwa na. Nga ado ti babalasa nga mabalin na nga arman. Nga mamam na niya yung sungbat na. Anya ngay. Kunana, ni Maria kano at talaga ti ayatan na. Kat into no dumanon to kano ti kanito amalipatan ni kakamati umangas. Kukwanan to kano amin a kinabak ng jay bakal. Anya? Ay, ti awanan ba'y nakaanakak? Ay, saan adaka is ti agarapap ngagbalin abak nang? Ang sa bali mo tiwagas na. Day ka nga, Rod. Ay na, mariribo ka nakatalaga no anya ti aramidat iti anak ko. Me, apa yung kastamo din ti kawasyo, Auntie Maria? Papanan nyo, ah? Ay na, adda na patiga pag nakanakaan. Ay, sa dino, ha? Adda date ni kinito nyo. Anya? Ay na, pasensya ka na. Italaang ana ibagakan ka. Wen, agayan ayat kamin kinito nyo kaanakan. Anya? Ay na, Auntie, ah? Amkit di mo't no kwarta lang ti kayat na dayja at tao kada kayo. Kaanakan ay ayatak nito nyo. Kat mariknak mo at akas tamat ti panagayat na kanya. Ay na di na kumamit panaw-panawan ato nyo. Ha? Umay ka man kit di tag holding hands ta. Ado ti tao. Kan may sa nalipit ti pagnaan. Ha? Ala, agawaan ta kiti ti magna. Tapno makadanon ta, ti restaurant na papananta. Kat, kumusta ti Decho kini Kaka Maria? Ay kayat naganas ah. Nabsugak iti kasta unay. Aniya? Pudno ti ibagbagak. In-order ko amin na kayat ko iti restaurant ananganan may. Aniya? Ay unay kanton yo. Inton kwan?
Iti tattao a kwarta laang ti kayat mo iti dayjay abakat. Tangiwat yo ka din nanang. Di yo piksaan. Amangan nung mangag na kayong dagiti marites. Amuyo mo ti marites dito lugar tayo. Alisto dagiti lapayag dang agkalap. Ay na, uray mangagda, taiso matipod no. Anya, nag-date kayo kan ni Maria Idikalman? Kunam, kaanakan? Walang kal. Napan kami kanu makundi pasyar iji parke ah. Pasan na. Ingkam na nga iti may sa akalatakan a restaurant iji ilay. Anya, Nakuna na nga rod kanyak ngagkalay sa kami kanon. Amom, no niya tinsungbat ko angkal. ha? Win ko na ka. Apay ikapoy. Anya, Nagganas laki din ti agbalin adon. No bilang lang angkal. tunyaw, mairusok mo ka diya talaga. Ay na angkel, kas itinakunak kada kayo. No bilang tagkalay sa kami na Maria. Ababalangin na panawin ti panagkadwami. Ngamin, malipatan nanton ti agangas. Anya, Win! Pudno ti bagbagak angkal. bagbagak ni tunyaw. Sa balay, ti sungsungba na, ti awanan bain. Ha? Taapayan ako nam dayta. Wala, to manugot ka no ang mangikalay sa kan ni Maria. Ay na, matungpak sa akin, di na yan, di na oras. Ay, Naku na pay, asan abali ka daw, tamabit lang ti panahon na panagkadwada kan ni Maria. Nga bain, malipatan nanto kanumit na ti umangas. aniya? Kasta timbaga na kanyak. Ay, awanan ba'y na tunyaw? Alabay am, kasarita no sumangpal. Ay na, nasayata na sabat ka dito kalsada, si Katunyo, akagwapwan. Ha? Ibagak ti kayat kong ibaga, ha? Ibaga mo na. Amangan kit dimat no kwarta lang ti kayat mo kani Auntie ka Maria. Saan matakas ta? Si Kaki dimat. Nasayat mo kasta. Ngamin, nabilang lang, ta kwarta ti kayat mo kan kuana. Ibagak kan ah? Awan magunod mo. Naawatam? Anya? No, agdaman ti kwarta nga iduldulin ni Auntie. Dayjay kat kwarta nga inted ja kakaiso na nga anak na ija abroad. Ha? No, ti pampanunutem kat ado ti kwarta na gaputa pensyonada. Hoy, nagbidot ka? Ngamin, nailon na amin a pensyon na. Naawatan? Anya? Ita, agpanunot kan. Napudnumot laeng nga ayat ti marikriknam ka ni Auntie Maria. Ay, Nay, naguunag mo tin na ta sinaay mo tunyaw. Apay, ada parikot mau? Impagarop ko mulaki tin no ado ti kwarta na dayja bakit Maria? Nagbidutak magayam. Ha? Ano ti kayat mo asaway? Ay, naapaw. Nagdadakil magayam tilon na ijabang ko. Iso abasit lang ti mabatbati iti awat na pensyon. Anya! Kumusta nga tan ni Clara, nanang? Apay, plano mamapansarong karan. Gapot mom ana ilaw ni Kaka Maria ti pensyon na. Shh! May nanang mate. Nagpigsa man ang tangiwat yo ako nakon. Apay amabain ka amangag ti kaaruba. Kat isumot ti pudnaw. Uwin ang... Saan man langan? Ay na, di mon panunutan ni Clara. Ngamen, agayan ayat dan kini Pandong. Di anak ni Carmelita ijidaya. Pudno ka di day tanga ibagbagayaw. Kaano akpay anagulbudkan ka? Ay, no iso kumangamin ti inaram mo ide. Nasayaat kuma. Ngamday jay payla ang matabakat Maria. Gapula ang iti pensyon na. Naman niya ngay ita. Husto nanang. Sumardeng kayon. Hello! Apay nga da ka dito'y balay. Anya ter aramidom dito'y. Ay na, imayak, tadi ka matlag parparik na kanyakon. Manun nga aldaw, adi ka imimay ijay balay. Kailiw ka matanton nyo. Anya? Apay,
Di na ka din love. Ay, saan? Saan ka gayam nga ayatin? Pasensya kan. No, naibagak idikan ka nga ayatin ka. Kwa, bisin ko lagayam day jay. Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.